karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. May kasikas sa baba sa lakop. May mugawas na tingali diha. Sila na tingali na si James ug Niwasay. James? Niwasay? Kamu na ba ka na? James? Laura? Ikaw? Aki? Niya ka? Ayaw pagduol ako. Laura, ayaw kahadlok na ko. Nangita ko ninyo ni James. Tungod kay mga kog pasaylo sa akong nabuhat ninyo. Unsa? Ilabi na ni James nga akong napusinan. Unsa? Nisika! Na ay! Kabugat ini akong lawas ay. Niya sab tingali ang bitin. Nihayag naman sa kabugat ini akong lawas ay. Ibiling ko ni sunod. Ay, nisunod na ba ilakaw? Nga naman ibugat din akong lawas, Ginoo! Ginoo! Nga ni Ginoo! Ay. Wawa man din ang bitin. Iya, Bugat no. tinuoda. Bugat no. Murag lahi ang Los! ang nakamog na o kahayag. Ikaw gyapon na Los. Ako ni. Napagibong ka diha, Los. Di mo kita. Maglisod kog lakaw wasay. Ah. Bugat akong lawas. Ilis patag lawas. Bugat sa akong kuan. Kanang akong kuan ba? Akong til. Ah, klaro na ko sa bugat mo diha. Akong kuan, akong til. Kinsa man kay nakamog na o kahayag. Wa Amot nimo. ko makahimo sa akong ritual da. Amot nimo. Dili ko makakonsentrate tungod sa akong gibati. Agay. Nganam ka? Oh, ikaw tuton ka na diya. Kayon, o ban pa. Manigibati ni mo, Los. Mo ba, Los? Los! Ayaw lagi. Pare sa gibati, Los. Ayaw lagi. The same as usual. Hala! Hala! Unsay? Mga hala! Unsay? Hala ba yun? Unsay hala? Ang katugas imong lawas. Bato! Uy! Hala, bato. Mao di ay. Mao di ang bugat ang pamati sa kong kaugalingon. Oh, Ako mao. Husto. Unsay hosto? Husto. Unsay hosto? Balik ka Kang hosto. buang. Ha? Unsay ka? Katawag ka? Ay, manto. Nayabag ka? Dira. Nakatutok ko sa mata sa bitin. nayabag. Sa diyang gipaduol niya ang iyang naong sa akong naong. Baday! Ako lagi ni, totok masakus mata sa bitin. Nga nung malagi ko mahimong bato, parehas ni mo. Usiwa! Allah, pataka ka lang tanawa ko ng imong kaugalingon. Maklaro naman ginato ang atong kaugalingon tungod kay may hayag man dinis lang ba? Awa. Ay, be, tanawan pa ginako, be. Awa. Tanawan ako, be. Hala! Hala! Nahimong bato ang imong kamot. Mga hala! Hasta ang imong tiil. Mga hala! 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 Ako nang halay! Ang naong nimo. Na. Hala! Hala pa diha wasay. Hala pa diha. Ako ni mga hala! Ako ng mga hala! Hala ng naong mo. Hala ng naong mo. Nahimo lagi bato ang akong tilog kamot. Pero makaliho ko, hinay lang. Hala ang naong mo. Ay, nga naman eh. Ginoo, nga naman eh. Dahil Laura! Dang James, hain naman mo! Balik ako na! Balik ako ninyo! Hilamoy! Ikaw raman din bayo ko saya ka. Hila-hila ka diya. Wala ba ko'y gahom nga makapauli sa akong pagkabato? Kagahapon pa ko nga nangita ni James, Laura. Giadto ko gani sinang tirang. Pero diha kagikan sa ilawom sa langob. Ipangita ko ikaw. Og si James. O lagi. Gipangita ko nimo. Nganong nahibaw kang ni ako dinhi? Ha? Aki? Litob. Wa mahibaw sinang tirang nga ni ako dinhi. Wa bitaw. Apan nganong nahibaw ka nga ni ako dinhi dapita. Ug diha kapag yud gikan sa sud sa langob. Kuan. Ha, tubag ako. Kining
Wa man si Inday Laura dire gidama ni Losyo og ni apa sila si Dong James og Wasay. Nasundan ko sila si James og katong giingong wasay. Nisod ko diya sa langob. Kay nisod mo sila diya. Maayo kay nakagawas na mo diya sa sud sa langob. Nagpaabot ko ni James. Nisod si James pagbalik diya sa langob. Wa man gud namo makuyog siniwasay. Hinungdan nga iyang gipalik sa pagsuod. Peligro dito sa sud, Laura. Nakita ko ang dakong bitin. Oh, nakita ko sab ang dako ug bulawon nga bitin. Nasugatan mo ba si James? Mas may pa nga mubiya lang ta dinhi. Kuyog na ko, Laura. Ihatod ko ikaw nila ni nang tirang og Francil. Huwaton ko na ang akong bana og siniwasay nga mugawas diya sa langob. Wa ko na gyud makita si Ebria. Dinhing dapita. Hain naman ka siya. Ang duha ka mga way gamit. Nakasiguro ko nga mabato sila tungod kay mitutok sila sa akong mga mata. Ha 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 ha. Diwasay! Noy! Oh, ang bitin. Siya na ta. Kiwa ko di pakiti. Buwas yung balik. Yun ba? Kanay nasa. Sa umas babae niya ako na inutangan. Sure ka na iniwasay. May duha ka chinilas nga nabilin. Ginoo ko. Wa ka makaon siniwasay sa bulawan gabitin. Wa pa gid si James og niwasay. Mamiligro sila sa sud, Laura. Nakasiguro kong magkinahanglan sila sa atong panabang. Ato silang sudlong-sud sa langob. Husto ka. Mas mayo tingali aki nga musud kog balik diya sa langob. Nabalakan ako nila ni James og niwasay. Sige, Laura. Kitang duha ang musud sa langob. Tara, Laura. Musud ito sa langob. Nitanaw si Laura na ako. Makasalig ba ka ko nimo aki? Tabangan ko ikaw, Laura. Saligi ko. Dali na. Musud ito sa langob. Laura? Sige. Tana. Good. Laura! James! Animal lang. Ang sakot ko mga ukoy katong ilang gigukod sa mga tao. May gigukod sila. Laura! Huwag na sila si Laura o James. Puset! Litob! Ah! Medusa! Haring ako halos. Litob! Haring ako halos. Wa ko na makita si Ibria din sa sod sa lango. Naibaw ko, Medusa. Naibaw ka ni ay. Atuan siya sa gawas. Sa gawas dining langob. Apan si Wasay, ania pa din eh. Wasay? Duha ka mga taong lalaki ang niya din eh. Ang katong lalaki nga mo'y nagdaan ni Ibria din sa lango. Ug may usa pa ka taong lalaki. Makatuwasay? Duha pa kang mga tao ang nia din sud nining langob. Oh, haring ako alos. Sa ato pa. Buhi pa si Lucio. Buhi pa. Litob siyang dako. May dautan siyang intensyon kang Ibria. Ayaw ka balaka. Dili sila magdugay. Dili sila makagawas din tungod sa ilang kahimtang. Naglisod sila sa pagliho. Og sa madugay, sa madali. Mahimo na silang tibuok nga bato. Palpak na usap. Dangog kayo sila Ibria. Tungod kay doon na siya'y kahum. Nga gihuptan. Og nakabatyag ko sayang gaong. Dili basta-basta rin ako alos.
tungod kay nadotlan ko sa gahom ni Ebria. May gahom sa Ibria? Wa kadai may baw, harin Aqualos. Wa ko may bawo niya na, Medusa. Mao tingaling dili ko siya madali-dali sa pagkuha. Ug dili ko dayon siya madaso ilawom sa balagtig eh. Tungod sa naot kaniyang gahom. Husto. Makausa niya na kay gayon. Niya kong gisagpa. Ug napasok ang akong aping. Mao na tingali ka to. Ug dili ang ilang gugma ni James ang hinungdan kung anong dili ko siya mada dito sa ilawom sa balagtige. Ginoo ko. Mao ka nang imong nakita sa sud sa langop. Oh, Laura. Mao na lang kini, Laura. Ang iyang gisulob nga short ug chinilas. Wa ko na siya ikita dito ba? May pagduda ko nga may kalabutan ang bulawang bitin sa pagkawaha ni Niwasay. Ginoo ko. Unsaon man nato sa pagpasabot sinang tirang niini. Nakasiguro ko nga muhilag sa kaguol sinang tirang kung ato siyang sultihan sa nahitabo ni Niwasay. Maugid ka na posibleng mahitabo, Laura. Kaluin ni Niwasay. Tungod, usulay, nga nung naabot dito si Aki. Mato ni Aki, nasundan mo niya si Niwasay. Ug didto siya nahibaw ni ng tirang nga ako ang inyong gipangita. Ug mauna tong nakita ko siyang nigawas gikan sa langop. Oh. Nangay siya pasaylo, James. Siyang gibuhat nga mga sa. Ilabi na nimo nga iyang napusilan. Unsa? Ay, Ginoo ko, patay na gyud tayo ni ay. Di pa lang dugay ni balik na sa mga okay, kasamok-samok din eh. Bisag di sila kasod, sige gyud silang dombol sa bongbong atop og pultahan. Hadlukon yun ta nila dong, hadlukon yun ta Gay na dong. bitaw ka ganina sayag pa. Nga mamawa ta din eh. Ay, sao to pa. Ay, Francel! Nagirang! Abliya, pultahan! Hala, si Daddy. Nana sila. Ablihan na to, nana sila. ay, dili ha. Di na to ablihan dong. Di gyud titigalig di na si daddy nimo. Tingalig iilan ta sa mga ukoy nga dako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!